naningil na si Gobernador Pam Barrecuatro hain naman ang 150 milyones pesos nga gigahin sa nasunong gobyerno pagtukod sa bagong kapitulyo sa Balamban. Iya mang gikanselar ang proyekto pero wa ikita ang pondo. Munang nangutana sila sa Department of Public Works and Highways, asa man ang pondoha karon? Magamit man na para pagpalambo sa Balamban? Di naman madayon ang kapitulo sa Balamban, mahimo bang magpasiugda ang Cebu Provincial Government og laing proyekto aron pagtabang pagpalambo sa Balamban? Labi na kay siya mo'y sentro karon sa patigayon diha sa Kasadpang Subo. Way tubag ang Department of Public Works and Highways hangtod karong orasa. Murang naningil na ang kapitulyo, anong gihimuan man ninyo og daan? Kana mao bukid, kinsa may nagtuon ana? Kinsa may nagtugot ana? Ganong giuna-una man ang paghimo ang daan, wa pa may klaro nga matukod ang kapitulyo. Nya laing nahibawan sa administrasyong Governor Pam Barrecuatro og makapahibong ni wa pa kun mapalit ng yuta nga gitukuran sa daan padung sa bag-ong Capitol Building, sa gipropose nga Capitol Building diha sa lungsod sa Balamban. In fact, kasaligan natong tinubdan ng butihag, ang kontraktor mismo anang maong daan wa pa mabayri. Naningil ko ang kontraktor sa niaging administrasyon ni kanhi Gobernador Gwendolyn Garcia, wa ko bayri. Manang ang pagpaningil na extend sa administrasyon ni Governor Pam Barrecuatro, ang problema, wa may kontrata. O sano ni sa mga proyekto nga gipasangil sa administrasyon ni Governor Pam Barrecuatro, gisudlan sa administrasyon ni kanhi Gobernador Gwendolyn Garcia nga way kontrata. Mahimo ba di imong musud kag transaksyon nga way kontrata? Di ba requirement ang public bidding sa tanang transaksyon sa gobyerno, labi ng minilyon ka pesos ang gasto? Plus ang the Freeman, doon ay ebidensya. Doon ay nakita ang mga dokumento nga kining 150 milyones pesos para sa Capitol Building, budget insertion ni sa 2025 budget. So kabahin ni atong maluso ng mga pagpayuhot o mga items atol na ba sa Bicameral Conference Committee pag-finalize na sa 2025 budget. Nakaroon wa ikita. Wa ka maamong kini kwartaha sa mga gipangawat na mga appropriation sa niaging sa budget sa niaging tuig.